Gidakop sa mga pulis ang duha ka mga lalaki tungod sa giingong illegal fishing sa baybayon sa Dahican, Mati City, Davao Oriental niadtong Sabado sa hapon, Abril 27. Giila sa mga pulis sa mga nadakpan nga sila Roberto Matuman, 38 anyos, ug Daryl Mangaliwan, 26 anyos, polos residente sa Purok Makugihon, Barangay Dahican. Subay sa report, may gamit og cyanide sa pagpangisda mga nadakpan nga mismo ang mga residente ang may report sa mga pulis. Naaktuhan ang pagbuo og chemical substance sa mga suspect sa gagmayng tidal pool sa baybayon. Gisuwayan pa og tago sa mga suspect ang container nga dunay gituohang chemical dihang miduol ang mga otoridad. Daling gidala sa PNP Maritime Station ang mga dinakpan alang sa investigasyon, documentation ug pagpasaka og tukmang reklamo. Nakumpiska gikan kanila ang usa ka botelya nga chlorine-like substance ug assorted nga isda. Kasuhan ang mga suspitsado tungkol sa paggamit og hilo sa pagpangisda.